Pinangga kong nasod, Pilipinas. Sa matag tigik niining mga litra, kalipay ang miduaw niining mga mata. Daw ang mga litra nagambak og nahimong sonata. Og ang sonata gipatugtog diha sa usa ka alpa. Sa matag salmot niining pulong, panagway mo ang kalit magpahinumdom. Ikaw ang nagsilbing bangaw sa kalangitan nga madumdumon. Walay tuburan ang kadanag og katahom, bisan pa man o magsulo ako sa langkay. Bahalag hinulman kining pantalon ngadto ni tatay. Magbagtas man og pila ka kilometro, walay problema, may pasundayag ko lang kining gugma ko diha kanimo, Ponciana. Niining gabi nga mangitngit, sa matag kuskos niining gitara ug matag kablit sa pagdungaw mo ni anang bintana, ang sonata ang mulitok sa imong pagkahimaya. Pagkahalimuyak mo, Inday, bisan og nagkabayayat kanang postura mong sakaban, bag-o bang naukban, pero di igsapayan tungod sa gugma kong walay kinutuban sa babaeng andam kong pagahalaran. Binilhon ang mga pahiyong niining panagway, sama sa hiyas sa kadagatan nga gihilakan sa kadaghan aron kini mapurma lamang. Busa ayaw paabuta nga motagagtag ang mga lagdo nga luha ning mga mata. Ayaw paabuta nga ang mga lagdo mahimong kadagatan ug kusukusuhon kasasurbasko sa pagmahay. Ampingi kini sama sa bulawan diha sa usa ka baol nga binuhat sa malig-on nga tugas. Ampingi kini sama sa rosaryuhan sa imong bulsa nga kanunay mong ginadaladala. Ayaw gayon paabuta nga mapapas kining bulawanon nga pahiyong, kay kung imong bungkagon, walay bildo nga mobalik kung kini mabuskag. Idol Ludi. May hapon, please subscribe my YouTube channel, Idol Ludi. Thank you.